Gisulti ni LTO 11 North District Head Oscar Don Zamora ato sa kapihan sa PIA sa NCCC Mall Maa nga naobserbahan na nila ang pagluag sa traffic ug ubang dalan sa Davao City. Kini sukad giablihan ang Bukana Bridge nga nagdugang sa agianan sa mga sakyanan sa Davao Coastal Road nga dili na kinahanglan maginutdutay sa mga nag-unang kadalanan sa syudad. Dako kay siyang impact sa ato ang highway. Nakita na mo kay in front sa opisina namon sa Quinpo Boulevard. Nakita jud na mo na as early as 8 a.m. Traffic na kaayo sa diha. So sa pag-open sa Bukana Bridge 8 a.m. flowing na ato ang traffic diha. Then during rush hour po sa hapon mga 4 p.m. to 6 p.m. Dili na maabot sa mga traffic sa in front sa LTO. Mo na dili siguro ang mga tao karon kabalo na sila na nanay Bukana Bridge. Dito na sila mo adto labaw na going to the south side. Gawa sa pag-abli og mga bag-ong kalsada sa Davao City, aminado ang LTO 11 ug LTFRB 11 nga pagbiyahe sa DC Bus ug Love Bus libreng sakay. Nakatabang sa traffic decongestion sa Davao City kay diretso na ang biyahe sa mga pasahero, ilabi na sa mga estudyante ato sa peak hours nga sagad maoy tinggawas sa mga tao sa ilang mga opisina ug eskwelahan. Rush hour na to sa mga highways sa kilid sa before they go home, makita na to magtapok-tapok ang mga pasahero, no? So sa mga schools, sa malls, grabe, even sa malls sa SM around 9 p.m. wala pa masakyan ang mga commuters na to. So dako ni tabang na nani mga operator na to o dungagan puding mga taxis na to, and kani pong mga bus dako puding tabang ning bus na to. Wala, pasalamat po daan ni kay daghan siya makakuha ng mga pasahero na to. Yes, we have the Love Bus or the Libreng Sakay as of January 21. We have 3 TSEs running around Davao City, Golden Valley, Bachelor, and Mindanao Star. The route also Matina and Lasang. And for our ridership, we have a total of almost 1,389,000 na ridership, no? So we are very happy that the Davaoeños are continuing to enjoy the libreng sakay. Gireport usab sa LTO ang ilahang naserbisyuhan nga katawhan sa Davao City ug pagpalig-on pa sa programa sa LTO nga Boss Safe ug Pasada Project nga dalhon hangtod sa mga hilit nga barangay aron dili magastusan ang usa ka aplikante sa pagkuha og lisensya o pagtabang sa panginabuhian sa mga driver. For the motor vehicle registration, we have registered last year for the new and renewal. We have 778,245 units. Then for the issuance of license and permits, the license and permits issued about 227,117. Then for the license permit cases handled for the new and renewal with miscellaneous around 320,568. And balikan ako tong MV registration. We also handled motor vehicle registration with new and renewal with miscellaneous is about 1,016,634 units. For the enforcement of transportation laws, rules, and regulations, we have the settled case of apprehension handled about 77,140. Libre ansab sa mga driver ug operators ang nahatagan og permits ug ubang serbisyo sa LTFRB 11. We are happy to announce now that as of January 2026, our consolidation outside Davao City is 88% both routes and units. That's a total of 2,012 consolidated units. And then for our local public transport route plans, we also have 53 out of 53 LGUs who have submitted their LPTRPs, and then 39 out of 53 of which are already approved or 74%. Paningkamutan sa LTO o LTFRB 11 nga malabuan pa nila ang ilang performance kanong tuig 2026. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!